Nakurintihan ug natagak ang usa ka construction worker samtang nagtaod sa lift design sa BRT station at bang sa Cebu South Bus Terminal sa N. Bacalso Avenue sa Dakbayan sa Sugbo, Biyernes sa buntag, Nobyembre 8. Base sa video ni Champa Cobo, makita nga gitabang sa iyang mga kauban ang trabahante human kini nawad-an og panimuot sa dihang nakurintihan. Misaysay sa MyTV Cebu News Team si Joky Perez, usa ka trabahante sa BRT station sa nahitabo sa iyang kauban. Paano sa diyan? Ano sa kalibutan pa? Yung sa saksi? Dagan sa pasukan. Giklaro ni Pedro Barbon, foreman sa BRT station duol sa South Bus Terminal, nga nasaghiran sa construction worker ang electrical wire samtang gisuwayan niya og sangat ang orange nga PC nga gigamit pag-install sa lift design sa maong istasyon. Wala kabantay ang construction worker nga ang maong PC basa di ay ug mao'y nakaingon nga mikatay ang kuryente paingon sa iyang lawas. Matod ni Barbon nga anaa sa 23,000 volts ang kakusog sa kuryente sa nasaghiran nga live wire. Pag-ana niya na, sakitra niya. Pag po ano to, basa mo ng build. Basa ang build? Nikunik siyang kamot. Dili to sa crane nga itabo. Dili sa crane? Dili. Ngayon na, sagi ka sa crane, kung daw namang lifting, mga 1 meter pa. Pag-ana niya kay, basa ang build. Suyok sa kuryente, tungkol sa voltahe, nakusog tayo. Bibutyag sab si Barbon nga kumpleto sab ang personal protective equipment kon PPE sa mga construction workers ni adtong adlaw. Pero ang imo hadjud sir kay nagpipili gito. Complete naman. Kay kami gud mag-harvest may gikan sa kay first couple 128 ra ba di may okay ra man dinay couple na. Pero above na may mga 2 meters couple lang para na mga tao na couple. Nasayran nga naluwas ang construction worker tungod dali kini nga nadala sa 12 nga tambalanan. Apan matod ni Barbon, nakaangkon ang trabahante og first to second degree burns tungod sa aksidente. Taliwas sa nahitabo na padayon ang pagtrabaho sa pagtaod sa lift design sa BRT station sa maong lugar nga target nga mahuman karong tuiga. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.